Nasabutan sa Senator Judges nga sa Lunes na desisyonan kung magpagawas og sabina ang impeachment court alang sa tax records ni Vice President Sara Duterte ug bana nga si Attorney Mans Carpio. Gianunsyo kana ni Presiding Officer Senador Cheese Escudero human ang usa ka oras nga focus sa Senator Judges sa ikaunom nga adlaw sa impeachment trial kagahapon. Una kana, nagdebate ang prosekusyon ug depensa. Punto ni House Prosecutor Representative Chel Jokno, dunay gahum ang impeachment court aron isabina ang mga tax ug bank records sa bise. Kay dili matud pa babag ang Bank Secrecy Law ug Data Privacy Act sa usa ka impeachment trial. Sumala ni Attorney Michael Powa sa defense team. Malapas ni ini ang katungod sa bise sa due process kung musugot ang korte sa hangyo sa prosekusyon. Naga-fishing expedition lang daw ug ebidensya ang tumong sa prosekusyon. Malapasab daw ang katungod sa bana sa bise nga usa ka pribadong individual. Hangyo sa prosekusyon nga magamit nga ebidensya ang karton sa tax record sa magtiayon alang sa Article 2 sa impeachment kalabot sa dili matud pa ma-explain nga bahandi sa bise. Wala niya kini gideklara sa iyang salen ug dili pag-divest sa interes sa iyang mga negosyo dihang milingkod isip opisyal. Kay numdumang gimando ni Escudero nga ibalik sa Bureau of Internal Revenue ang mga karton sa tax records sa bise.